nga tawo adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong panag-uban ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios kamay naghatag namo kadaugan. Dios nga may naghatag na mong kalampusan. Dios nga may nagtagbo sa tanan nga mong ikinahanglan, may spiritual, physical, emotional. Nakita nimo o Dios ang tanan nga mga gikinahanglan sa mga taong ito umisalig minawag kanina. Ug wala nimo pakyasa ang tanan nga ang tanang butang nga mong gipangayo kanina. Kanunay kang namati sa mga pag-ampo sa mga tao nga miduol kanimo, sa tanang mga tao nga migtuo misalig kanimo amahan. Ug niya kami o Dios nagpasalamat sa kadaugag kalampusan nga imong gipasinati sa tibok adlaw diin kami nagkinabuhi sa kalibutan. Dawata o Dios ang among mga pagdaig amahan. Dawata o Dios ang among pagpasalamat, mga pagpasidungog. Bisan pa ining amo karong panag-uban inimong programang pulong mo kinabuhi ko. Amo na usab nga ang kunon ang imong panalangin. Diin magpanalangin ka na usab sa among kinabuhi sa mga pulong nga gikinahanglan namo masabtan. Mga mensahe nga kinahanglan namo makatunan. Aron kami magmadaugon kanunay sa pagpuyo diha sa pagpangalagad kanimo. Kanunay namong gideklarar ang imong pagpanalangin ang imong pagkamaayo kanamo. Kay dili man kami mapakyas tungod kay buhi o Dios ang imong mga saad. Matinud-anon ka nga Dios sa matagusan namo kinabuhi. Dawata o Dios sa among mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Alang lamang kanimo amahan, tanang mga pagdaig, tanang mga pagpasalamat, dungog himaya, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi o welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagig-uban o happy listening sa tanan to mga kigsunan. Happy watching sa tanan na to mga kigsunan nga nakasunod na nakasulod sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gidasig sa pag-share sa atong programa aron ang ato ang mga kailag higala labi na ang atong pamilya makadungog makabati na usab sa mga pulong nga atong madunggay. Salig sa kahitasan, kawang lang ang kanay. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Ato ning i-share mga kigsonan, aron ang atong mga higala masayod nga nag-uba na usab ta. Sa programang walay lain nga gisgutan, mga pulong sa Dios nga atong gilagara. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan to mga kigsonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Province of Cebu. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsola o ba ni Sister Cleopi. Mayong gabi.
Mayong pagpaminaw ug mayong pagpamati sa atong mga tigsunan nga nanuka diha sa sitio Ampak, Sitio Linao. Ilang brother Julius, mayong gabi nimo diha Brad Julius. First time nga misimba miaging Domingo mga kaigsunan, o niya nagtestimony siya ngadto sa akong asawa nga sa sige niyang pagpaminaw mga kaigsunan nakabaton siya paglaom. Din ang nagkaluya niya nga pagkinabuhi nakabaton og kadasig sa sige niyang paminaw sa atong programa. Iblis ka kanunay Brother Julius, o tagaan ka kanunay sa Ginoo og panalangin labaw sa tanan kaayuhan. Kung ang gideklara mga kigsunan kayang Dios atong gilagaran, why imposible kaniya. Salig lang, mutuo lang ta. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanang mga kigsunan nga naminaw sa atong programa. Pinaagi sa atong FM Station 101 atong mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Barangay Tolosa, Barangay Sitio Kalatagan. Mayong pagpaminaw sa atong mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Pantag. Ilabi na sa atong mga kigsunan mga Dinoyo family, ilabi na diri sa ato ang Sitio Kalugtugan. Mayong gabi. Mayong gabi ni Tia Rita, Tio Jose, mayong gabi ni Tio. Mayong gabi ni Paring Joel da Maring Cora og ni Gaw Albert og ni Day Pamela. Mayong gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin og Dayenyan og mga De Villeras family. Mayong gabi og sa mga Kinkinita family, good evening. Mayong gabi ni Serapin, mayong gabi og ni Noy Serapin, Serapion og ni Brother Roger. Mayong gabi, ang Diyos magpanalangin. Hatatag panahon sa mga mensahe nga miabot diri sa atong programa, pinaagi sa paghatod og mga mensahe. Gikan usab ni Daryl Herolaga. Maayong gabi Pastor Gideon watching matod pa maayong gabi usab sa tanan watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request kanda makalangit Pastor dalang panan, salamat sa pagplay. Dalay ko ng Dios magpanalangin sa matag usa. Ato tagaan og pagtagad ang awit nga ganay request diri sa ato nga panaguban, dalang panan ka. Mayong gabi ni Sasi Conde, mayong gabi ni Emelio Kabugos, mayong gabi ni mo Brad Emelio. Si Alpin Syoko, inani ba ni pagkuan? Kyoko siguro. Manukan, maayong gabi Pastor uban sa imong pamilya. Salamat sa pulong sa Ginoo. Si Evelyn Eran Tarukan, maayong gabi. Maayong gabi ninyo sis. Kumusta si Brother Jose Beans? Padayon ming nisalig sa Ginoo kay nagtuog gid mi ta nga diha sa to mga pagampo ihatag gyud sa Ginoo. Maayong gabi ni Jerry Tubak. Mayong gabi Pastor, naminaw sa samtang padulong panihapon. Kanindutan no, kami humanamig panihapon. Kuyog sa ato mga kaigsuonan nga gikan sa Panabo, gikan sa Bohol. Malipayon kayo may mga kaigsuonan tungod kay perti mapong sadyaan ni ato mga kaigsuonan nga gidala sa Ginoo dire. Matod pa sa akong asawa, makamingaw mamusis. Sinyo Edgar sumampong minaw na pod mi nimo Pastor si Tatay Sinoy. Maayong gabi ninyo tanan Pastor. Maayong gabi ninyo diha Tatay Sinoy o guban ni Brother New Edgar sumampong. Maayong gabi ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo naka-timing gyud sa imong live watching from Sudlon, Cebu City. Mayong gabi ni Charis Mi Kiliano. Mayong gabi Pastor, greetings from Ayungon, Tibyawan. Si Alin Alisna Kuamag. Hello Pastor. Mayong gabi ninyong tanan diha dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo. Siguro sa mga umalabot nga mga gabi, mga kigsonan, akong itandem si Sister Gingging. Siguro doon ay mga pagdasig sa iyang pagdesisyon, sa iyang pagbarog sa pagsunod diha kang Kristo. Ilabi na sa mga kaigsuonan sad nato nga
Until now wala pa gyud kayo makadesisyon. Kay daghan pang mga tao nga nagtuo pero ang kinabuhi way klaro. MF Shine Somerville. Good evening Pastor Gideon, to all viewers watching here. God bless. God be with us always. Maayong gabi ni Felix Dapar Lumod, si Juan Cortez, maayong gabi ninyong tanan, si Jocelyn Bagyo, maayong gabi Pastor Gideon. Og sa tanan tigpaminaw sa pulong sa Ginoo, request kog song Makalangit Ikaw ang Kusog. Sa Salmo 28 versikulo 7 kasi gyud ang atong kusog. God bless sa tanan. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Konsehal Ariel Besario. Good evening Pastor, watching here in Lanasan, Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Mayong gabi Konsehal. Batanong ulitaw malipayon ko gihan. Dili gyud malimtan. Sa pahiyong palangdaan, malipayon na ang imuhang buntag. Bita no. Mayong gabi ni Cynthia Galang. Hello Pastor. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Mayong gabi ninyo diha Sister Cynthia. Kumusta mo diha sa Saudi? Si Inday Dorlin in Cabo Tensay. Good evening Pastor, sa tanan nagsunod ni ining program ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios. Si Felix Dapar Lumod, batot pa, good evening Pastor, og sa imong pamilya. Si Barbon Arnel, maayong gabi. Maayong pagiguban ni Pastor RC Candelario, maayong gabi, maayong pagpaminaw, happy trip para ugma. GPC Santiago, good evening Pastor, please pray og sa duha ko ka mga anak, si Adonis og si Gisrael. Zesarel Santiago unta nga iblas sila sa tagsa nila ka work. Nagaabang ko permi sa imong live Pastor. Salamat Pastor. Unta okay ra mo kauban sa imong pamilya. Ang blessing mga kigsuonan marilis siya diha sa mga pag-ampo apan moabot sa atong mga buhat. Yes, i-release sa Ginoo diha sa atong mga pag-ampo apan moabot siya sa panahon nga dodatay buhaton. Atong i-pray nga ang imong mga anak makasunod gyud sa pangapamaagi sa Dios. Kay sa panahon nga ang imong mga anak hingpit nga mosunod sa pamaagi sa Ginoo, hingpit nga makadawat nila ang panalangin nga atong gihangyo sa Dios. Mayong gabi, mayong nga pagiguban ni Jenny Mark Tanaid. Mayong gabi Pastor, God bless always Pastor uban tibuok sa pamilya nimo Pastor sa tanang tigpaminaw. Mayong gabi ni Rachel, mayong gabi sis og ni John Tacloban, pinagpalang lingkod ng kataas-taasang Diyos. Mayong gabi ninyong tanan. Please huwag niyong kaming bitawan sa mga prayer. Pastor, stage 4 breast cancer, ongoing process and treatment. Ihatag sa Ginoo kompletong kayuhan. Iman ang Dios dili gayod mupasagad sa mga taong misalig kaniya. Sikat pa sa kaysaysayan sa kinabuhi sa mga tao sa karaang kapanahonan. Hangtod sa pag-abot sa Ginoo sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa atong panahon karon, ang Dios nga atong gilagaran dili gyud mupasagad sa mga taong hingpit nga musalig kaniya. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat kay atong mga pag-ampog atong mga hangyo gidungog kanunay sa Dios. Saad gyud na sa Ginoo nga atong gilagaran. Awit makalangit ato Tagalog pagtagad, ikaw ang kusog diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Divina Daitol, good evening Pastor, og sa tanang naminaw, bless us all. Si Raidan Arnel, maayong gabi. Jerby Rimis Espinosa, maayong gabi. Si Alpin Kyoko, Pastor, pwede ko maka-request song Makalangit Dili Unta Angayan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay
Mayong gabi ni Brother Emelio Cabugos. Okay, thanks you, Pastor. imo Si Jeremy Ribes Espinosa, mayong gabi. Si Arlene Aliman. Good evening, Pastor. God bless you always and to your family. Mayong gabi, Pastor, sa tibok mong pamilya gikan ni Raidan. ko Pastor Raidan Arnel, maayong gabi ninyo diha, Pastor. dalumpay Si Rachel, maayong gabi, Pastor Gideon. Pasalamatan ako ang Ginoo sa iyang kamaayo. Maayong gabi ni Brother Mahinay Mendoza. Maayong gabi, Pastor. God bless, watching from Korea. Sister Teresa Masangid Mandanao, maayong gabi, watching from Davao City. Si Imong Vlog, maayong gabi, Pastor, watching from Davao City. Request song awit makalangit, Balaana. Balaana ko. Sige, ako na rin isave. Ba ni Juan Cortez, nag-request pod o ikaw ang kusog, no? Okay ra, Pastor, lahutay ra jud sa pagsunod sa Biblia. Mo ginay pinaka-importante. Hingpit nga masunod na to ang pulong sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia. Si Hosea Noel Tudlas, good evening, Pastor, live na karon sa Shine FM 101.3. Mayong gabi ninyo diha uban sa tanan to magigsuon nga sunod ni ini maong FM station 101.3 nga nano ka diha sa Alcantara, sa Chiquija Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Pinanguluhan ni Pastor John Rel Quito Lance. Mayong gabi, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Sister Vivian og ninyo Edgar. Sukad nga ako kapaminaw, ganahan ako mangita nako sa imong live. Masalamat sa Ginoo. Si Pastor Dante Royce, mayong gabi, Pastor. Kumusta mo diha sa Konsolasyon? Kumusta mo diha? Konsolasyon o Liloan? Si Joylyn Morino Rivas, mayong gabi, Pastor. Greet ko sa mga Rivas family, Morino family, kag sa akon nga anak sa Dapol og sa akon asawa na si Paul. Request kong song, Pastor, Goddess of God, watching from Tantangan, South Cotabato. Salamat, Pastor. Diri sa among barangay, katindaghan ng mga Rivas diri. Mga kanang mga maayong mo basketball. Si Juan Bariga, good evening, Pastor, po request awit makalangit walay sama. Salamat, Pastor, gikan diri sa Maninihon, Bayawan City. Maayong gabi, maayong pagiguan ni Joan Bariga. Good evening, Pastor, pwede request song walay sama. Okay, ako na ning nabasa. Awit pakalangit mga gaigsonan, dili unta ako ang ngayan. Sa dihan ako may kagulanan, ug gibati ko ang mga kasakitan. Apan kanunay kang naasa kong kiniran. Mayong gabi ni Lia Jean Tahan Langit, mayong gabi ninyo, sis. Mayong gabi, may pagpamina ni lumabasa bi, Pastor, salamat kaayo sa imuhang kinabuhi nga gigamit sa atong buhi nga Ginoo nga makapaambit sa pulong sa Ginoo.
Mayong gabi ni Maiti Managat, mayong gabi ninyo diha sis. I declare blessing sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Pastor Gregorio Kiring, mayong gabi diha pastor. Mayong gabi may pagiguban. Si Primitiva da Buddha. Good evening Pastor Gideon. God bless sa tanan watching from the Pulog City. Mayong gabi ni Risa Mindrano ug ni Roselyn Comona Balasabas from Negros Occidental. Mayong gabi ni Armelin B. Dison. Mayong gabi pastor sa tanang mga naminaw sa pulong mo kinabuhi. Watching from ECP Clag Dasirat, Dumulok, Alabel, Sarangani Province. Salamat pastor kay nakapaminaw na usab sa pulong sa Ginoo. Julita, mayong gabi sis. Matod pa ni Hosea Noel Tudlas. Mayong gabi ngadto ni Nanay Purita ni Rona, Ate Angie Tihamo, Ate Narisa Nerona, Ate Catherine Makasaol, Brad Ronel Tabo-Tabo, Brad Albert Jimena and kids, Sister Rosalie, Brad Binji Timpurada, and Ate Genevieve, Brad Rogin Timpurada for his complete healing sa iyang sakit sa bukog. In Jesus' name, I declare healing right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Now, sa kinabuhi sa tong igsoon, ang Dios milagroso. Salamatan nato ang Dios. Siya magayon. Si Terry Pananawon Guanzon, maayong gabi pastor watching from Luon, Bohol. Si Josa Gracia Librero, maayong gabi. Si Melchor Binaraw, maayong gabi Brad Melchor. Kamusta mo diha? Ang Diyos magpanalangin. Si Day Familia Katalan Dinuyo, maayong gabi ninyo diha. Si Sir Fortunato Batukan, maayong gabi sir. Servants Lives, maayong gabi Ang dalaygon ng Dios, kumusta mo diha sir sa Pardo, cute Pardo. Ang Dios paday magapanalangin ng magauban sa mga buluhaton alang sa kaymayaan sa tubig Dios. Kumusta mo diha sir? Si Mimi Dalio, good evening pastor, watching from Davao City. Request kong kanta Lahutay. Pastor, salamat sa pagkantaan. God bless. Edgardo Meral, maayong gabi pastor sa tanan na nagsunod sa imong programa ang pulong mo sa pulong sa Ginoo, watching from Margo sa Tobing. Dalaygon ng Dios nga nagpanalangin bisan sa mga awit magalangit mga kigsunan kita gilig-on o gidasig sa Dios sa atong panag-uban. Dias mga awit magalangit. Awit magalangit, balaan ako. Mayong gabi may pagiguban ni Jinel Rivera o ni Gonex Pabrakil o ni Rizal Rindoki. Mayong gabi ni Inday Eden Alsola Dinoyo. Mayong gabi ninyo Sister Eden o ni Brother Marvin. Matod pa ni Sister Nars, mga gwapo o mga gwapa. Salamat kayo bitaw sa pagkamayo sa Ginoo. Silist Vlogger, Pastor pwede request dili ka bayran. Sa matagal lang ang kaluwasan ko, nagihatag mo kinabuhi ko karon nahimong gawas no. Mayong gabi matod pa ni Pamilya Katalan Dinuyo. Naminaw mi diri pastor. Good evening ninyo diha. Nindot po no. Naminaw mi diri pastor. Good evening ninyo diha Tanan. Salamat sa Ginoo, maayo ang panlawas kanunay. Wow, nindutan no. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan sa mga kalugtuhanon. Barangay Sirdinia, Lungsod sa Malabuyo. Maayo nga pagiguban is Roysa Chain. Hello pastor, good evening sa tanan ng kasunod sa imo og sa Moripli. Pastor, mingaw ko atong imong new kanta na makapahulay. Pwede dili ko kanta if may time pa. Dita no. Watching from Taiwan. Makapahulay.
Sige. Salamat kayo sa inyo nga pagiguban. Ang Dios magpanalangin. Si Wilda Prospero, maayo nga pagiguban. Si Sopali, maayo nga gabi. Og si Hosea Noel, matod pa maayong gabi. Pod ni Ate Alcida, ni Rona with Bard Ronad, og ni Rona Emmanuel Chan. Mayong gabi, matod pa ni Pastor Carmen Mahilom Bantige. Pwede maka-request og song makalangit Pastor, wa kon nimo buhi. Di Pastor, shout out lang ko sa akong anak si Jerel nga naghugas og plato. Siyempre kutsara og baso. Ako na lang giapil ang gidugangan para kompleto. Matod pa praise God sa iyang kinabuhi nga kahibalo mo tabang sa iyang ginikanan tungod kay gitudloan. Magina pod makabalo kung wa tudloe og ang bata nga gitudloan gigiyahan bulahan. Rizal Rindoki, maayong gabi. Si Marcelino Jr. Habelio, maayong gabi. Pastor request song Gracia. God bless Pastor. Oras sa to nga programa alas 8:17 na sa kagabion. Doon na siguro yung mga awit makalangit nga dili na to matagan og pagtagad. Og mga mensahe ato raning tutok-tutukan, pasiplapan og doon na mo'y mga pangutana o kaha mga mensahe nga ikadugang ikapaambit diri sa atong panag-uban. Welcome ang tanan. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulog mga mensahe gisulat diha sa libro ni Pedro. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 22. Iyahe ko pagbuhat sa kabubot mo, samtang magpaabot kami kanimo. Di ko na magpapay pa, hindi na muhi. Samtang magpaabot kami kanimo. Iyahe ko pagbuhat sa kabubot mo, saan nagisan mo, anda maog balaan ako. Maayong gabi ni Kimberly Inobio Larissa. Maayong gabi Pastor, shout out sa akong anak Kambal, Amber og Amitis. Birthday nila gahapon. Si Joy Bayhon, maayong gabi og belated happy birthday sa kaluhan nimong anak Sister Kimberly. Si B Manlapas, maayong gabi. Jenny Boy Mondihar, maayong gabi. Pastor og sa tanan nga nagtan-aw naminaw sa pulong sa Dios. God bless sa atong tanan. Maayong gabi ni Pipito R Candelario, maayong gabi ninyo diha Pit. Kumusta mo diha dong Pit? Uban ni Daiquin ko yan. Happy thank you po ta magkita mga igsoon sa ato ang reunion. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa ato karong nga panag-uban, atong hisgutan ang mga pulong sa Dios nga iyang gibilin diha sa balang kasulatan og hinumdumi para ninimo og kanako og kanatong tanan. Ablihin yung Biblia mga kigsuonan sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod ni sa bersikulo 22 nanggingon. Kinsa may makapasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong. Apan kon pantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao nga sa matao ag ayaw usab kamo kabalaka. Pasidong gihinuon ninyo si Jesucristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron kon bugal-bugalan kamo. Maulawan katong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kun kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang
Miadto siya nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katao ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pangaliupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsyensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Siya ang miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, nagmando sa mga anghel sa mga langit nong gahom. Sa mensahe ni Apostol Pedro mga kaigsonan sa kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 22, siguro daghan kaayong mga pangutana nga miabot sa tagsa-tagsa nato kauna-una. Mga pangutana nga may labot mga kaigsonan sa mga pulong nga gisgutan ni Apostol Pedro nga gidiscuss o gipadayag o gipasabot sa uban pang mga magwawali. Og tungod kay dili man pareho ang mga panabot, dunay mga nagkasumpaki og dili gyud na nato malikayan bisan gani sa panahon pas mga apostoles. Usa sa mga isgutan nato mga kaigsonan diha sa sulat ni Apostol Pedro sa kapitulo 13 hangtod sa bersikulo 14, dinhi gipakita nga ang tanang mga magtotoo, mga sumusunod ni Jesus, dili dapat matingala kung dunay mga pagpasipala. Kumuyuntang pagpasipala naghisgot og nagpakita na sa pagbugal-bugal. Nagpakita na mga kaigsonan sa pagpanunglo o pagdaog-daog, pagtamay. Mauni ang mga pulong nga nagpakita mga kaigsonan sa pulong pagpasipala. Kung sa atong pagbuhat sa mga maayo, sibo og subay sa mga mensahe sa Dios, kung makasinati ta sa mga pulong nga ato karon nadunggan, nagpasabot kini nga sa atong pagsunod kita gipanalanginan. Kay sa ato palang mga inistoryahan mga kaigsonan diri sa kalibutan nga kon ang mangga mamunga daghang mobato. Kon sa imong pagsunod ni Jesus Christ, daghan gani nga mga bunga nga makahimaya sa Dios, makapalipay sa Dios. Dili gyud kalikayan mga kaigsonan nga pasipalahan ka. Lamang sa panahon mga kaigsonan nga ikaw ug ako nagmadinasigon kanunay sa pagsunod sa Ginoo, sa pagbuhat ug maayo, ang gipakita ni Apostol Pedro walay makapasipala kanimo. Kay ngano man sa panahon nga gibugal-bugalan ta, wala na buhatan nila nato, gibuhat na nila ni Jesus Christ. Og dili kita dapat mo'y mubalos, kay dili kita mo'y gibuhatan sa ingon. Kay nahimutang matarong, nahimutang Kristohanon dili sa atong mga pamaagi, kundi sa mga pamaagi og mga sakripisyo sa atong Ginoo. Gani si Ginoong Hesus miingon, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Kini giklaro sa atong Ginoong Jesucristo nga bisan unsa ang ato ang masinatian, kini gibuhat nila sa atong Ginoo. Muna kung doon na may mga masinatian nato nga dili maayo sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dapat ang mulahutay, dapat ang muantos, kay dili kita ang ipasipalahan kundi dili siya nga nagpakamatay alang kanato. Moni ang giklaro sa atong Ginoong Jesucristo pagdasig paglig-on, aron dili ka maluya, aron dili ta muhunong, aron dili ta mga igsuon mo undang sa pagpangalagad. Muna niingon diri sa bersikulo 14, apan kung pantuson kamo tungod sa pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Lamang dili nato tugutan nga maghari ang kahadlok, maghari ang kabalaka. Kay kung maghari man gud ang kahadlok sa atong pagpangalagad sa Dios,
ug maghari gani ang kabalaka sa atong pagsunod sa mga mensahe sa Ginoo. Dili ta kahimo sa pagpasalamat sa Dios. Dili ta kahimo mga kaigsuonan sa pagpasidungog sa Dios. Ang pamaagi aron makapasinungog ta sa Dios, dili na tutugutan nga maghari ang kabalaka. Mohari ang kahadlok. Unsa may mga pamaagi mga kaigsuonan, kay ang tinuod nga pagpangalagad nato sa Dios mga kaigsuonan, samtang nagpuyo tas kalibutan, mubati magidana. Dili magyud nato kalimbungan atong kaugalingon, naagi panahon nga mabalaka ta. Naay mga panahon mga kaigsuonan nga maluya ta. Doon na ganyan yung panahon mga kaigsuonan, kung bugat na kayong problema mo, ingon tang surrender na ko. Apan sa dili pa nimo una-unaon ang pagsurrender o pag-undang, hinumdumi ang pamaagi sa Dios. Kung kamo nabugatan, si Jesus miingon, bisan kinsa kaninyo nga nabugatan o gikapuyan sa inyong ipasan, duol ako kay papahulayon ko kamo. Duolo na to sa kinasing-kasing. Nakahinumdum ba bata sa panahon nga kita miduol sa atong Ginoo? Nakahinumdum pa bata mga kaigsuonan sa time nga kita grabe na ang mga diskurahi, grabe na ang kaluyahon, grabe na gyud ang kabugaton, apan the time nga miduol ta ni Jesus Christ, sa hilak pa lang nakalingkawas na tas kaluyahon. Sa hilak pa lang giayo o gilig-on o gidasig sa Dios ang atong kasing-kasing. Unang bisan sa unsa kalisod, nakahimo gyapon ta sa pagsayaw, nakahimo gyapon ta sa paglukso, nakahimo gyapon ta sa pagdaig sa Dios. Nakasinggit gyapon tag praise the Lord, hallelujah, tungod kay buhi ang mga mensahe ni Jesus, buhi ang mga pamaagi ni Jesus, nga sa panahon nga dunay mga problema, duula siya, papahulayon ka. Gamay nga paghilak sa imong pagduol kaniya, grabe ang resulta. Grabe ang kadako ang healing mga kaigsuonan, kaayuhan. Pero hilak sa kabugaton, hilak sa problema, maghuot imong dughan, mo resultag kaluyahon, mo resulta pagyog mga baletian. Pero hilak mga kaigsuonan sa pagduol sa Ginoo, hilak gani mga kaigsuonan sa dihang mabati na nimo ang iyang presensya nga naagay siya nga nagatiman kanimo. Igsuon ko sa Ginoo, grabe ang imong bation, grabe ka relax. Nakainom daw pa bata mga kaigsuonan sa panahon ato siyang gidawat, sa panahon nga kita nakasabot nga makasasala di ta kaniadto. Ug tungod sa dakong sala, dako pod ang sakripisyo, ug walay laing nga sakripisyo kanimo kanako, si Jesus Christ. Grabe kadako ang sakripisyo nga gipakita ni Jesus Christ, nga nagpakita sa dako kayong gugma aron kita mga kaigsuonan antigo usab nga muantos para niya. Damor tang muantos mga kaigsuonan, damor nga nagpakita nga tinud-anay tang nahiusa kaniya. Bulahan kayo ang nakasinati sa mga pagpasipala. Lamang kinahanglan dili nato tugutan nga maghari ang kahadlok. Dili nato tugutan nga maghari ang kabalaka. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, di gyud ta kapasidungog sa Dios kung naatay pagbati sama nini. Ya dunay giingon mga kaigsuonan kaning unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Kasagaran mauni gigamit ng mga bersikulo ni adtong mga taong nagpakisayod sa dili na nila angay pakisayran. Kay daghan manggod mga tao mga kaigsuonan nga nagamit ining bersikulo halabi na sa mga debatidor. Gani usa sa higayon nga nag-live ug nag-uban ta diri sa atong programa. Dunay tao nga nangutana mga kaigsuonan, unya wala nato pansina. Unya miingon dahil siya, kung dili nimo pansinon pastor nakasala ka sumala sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Klarohon lang nato mga kaigsuonan ang angay natong pangandaman. Ang angay natong pangandaman katong mga taong gustong magpakisayod sa atong paglaom. Dili tanang pangutana angay tubagon. Gani sa panahon ni Hesukristo daghan kay mga taong nangutana kaniya, pero dili tanang pangutana gitubag niya. Kay dili tanang pangutana makaayo sa atoa. Ingon dinhi, pasidong hinuon ninyo si Kristo diha sa inyo mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo.
Ang tinuod mga kaigsunan, kung wala gyud tay laing Ginoo gawas lamang ni Jesucristo, di gyud ta kapugong sa tong kagalingon pagpasinog kaniya. Tinuod na makapasidungog gyud tas Ginoo. Ingon dinhi pangandam ka mo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglawom apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Dili sa pagpangumpara, dili sa paghinambog. Kalumo ug pagtahod. Ang mga pangutana mga kaigsunan nga angay natong pansinon, angay natong entertainon, angay natong tagaag pagtagad, katong pangutana nga maghisgot sa atong gilauman kay makadiscuss manggutana. Magamit usab nato ang mga hiyas nga gisalig sa Ginoo sa tuwa. Hiyas sa pakigsulti sa mga mensahe sa Dios. Lamang dili nato gyud wadon ang hinlo nga konsensya. Kana bitang pure nga kasing-kasing. Hinlo nga konsensya kana bitang dili dapat magsulti og sobra. Dili magdiscuss og dili mao o kulang og sobra ba hinuon. Dapat ang unsay ipadiscuss, unsay gidiscuss sa Biblia, mao sab ang atong ipasabot nila. Versikulo 17 kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat matarong kon kini kabuton man sa Dios kaysa pagbuhat og dautan. Tinuod yun. Ang pag-antos nga magbuhat og dautan walay ganti. Apan ang pag-antos tungod kay nagbuhat kag matarong gantihan sa Dios. Dili gyud na kalimtan. Giklaro diha mga kaigsuonan ang kalahian. Ang pagbuhat og dautan mo resultas mga kasakitan. Mag-antos ang tao. Pero walay ganti. Pero kon magbuhat kag matarong, paantoson man ka. Pero gantihan ka sa Dios. Sa versikulo 18 mga kaigsuonan, doon na po'y mga pangutana dinhi. O siguro mo ingon nga hangtod sa 19 mga igsoon, abot gani ni 20. Naay mga diskusyon nga akong madunggan kaniadto nga kining maong bersikulo gigamit ni sa pulong purgatorio. Nga naalagi ko noy mga kalag dito nga giluwas sa Ginoo or even dito sa imperno miadto si Ginoong Hesus sa kinadban sa yuta aron pagluwas sa tanang mga tao. Apil pod ang atong mga ginikanan pa kaniadto. Pero atong tan-awon ang sentro nga mensahe kanang gigikanan ni maong mensahe. Aron atong masayran atong basahon ang bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 20. Ingon sa dinhi kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Pud ipasabot wala nay lain pang higayon nga gihatag sa Dios aron si Jesus mamatay pag-usab. Wala nay laing Kristo pa nga magpakamatay. Si Jesus Christ lamang. Makausa lamang siya namatay. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. So dili gyud nato likayan nga ikaw ug ako nga gimatarong sa Dios sa rason nga may katuyuan alang sa mga taong dili matarong aron ang dili matarong atong dad-on sa pagpangalagad sa Dios. Unsaon man pinaagi sa atong mga binuhatan. Kay dili lamang sa pagdiska sa pulong sa Ginoo, kundi pagpakita usab sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay ang Ginoo nag-ingon sa sulat sa mga apostoles, kitang mga magtotoo mga kaigsuonan dapat magtinurong magbinutan ta tipon sa mga dili magtotoo. Kinahanglan ang atong mga buhat ug atong mga binuhatan maoy tinuod nga muwali. Kung unsay atong giwali, ang mopalig-on sa atong giwali ang atong binuhatan. Kay lisod kaayo mga kaigsuonan nga muwali tag kabag-uhan
apan kita nga nagwali, naglive-in og nagabit lang. Daghan kay nagwali mga kaigsunan nga kabag-uhan sa Ginoo lamang. Na naman kas Ginoo, wa pa man lagi ka mabag-o. Buti pasabot, ikaw nga nagwali, wa pa kas Ginoo. Kay ang tinuod nga nas Ginoo, sumalas giwali sa kadaghanan, ang Ginoo mo'y mubag-o. Ang Ginoo, kung naaga ni ang Ginoo na ang kabaguhan. Munang sa tinuod nga pagwali mga kaigsunan, ikaw ug ako, isugid nato, ipakita nato sa tanang mga tao sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Jesus, kamo ang kahayag, ikaw na ang kahayag, ako nga dunay Kristo, nga dunay pulong sa Ginoo. Ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa tanang mga tao pinaagi sa inyong mga buhat aron magdaig sila sa Dios. Munang ang sulat ni Apostol Pedro mga kaigsunan sa unang Pedro kapitulo 2 ato ning atrasan ang kapitulo, ingon siya dinhi, pag binuutan kamo, unang Pedro kapitulo 2 versikulo 12, pag binuutan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo, aron kon kamo daoton nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Kana bitawng atong mga pamilya, atong mga igsuon, atong mga ginikanan, ato ang mga parintig uban pa, mga maayo rag yung buhat ang atong ipakita nila. Kay mag-unsa man ang sige tagyaw-yaw, makit-an punta nilang way kinaiya. Dili sad na nila mabati nga nausabda. Muna nga kung ikaw Kristohanon, magtotoo sumusunod ni Jesus Christ diha sa imong pamilya, ipakita ang tinuod nga gugma. Ang gugma mapailubon, mapaubsanon. Ang gugma mulahutay, mutuo, mulaom, gayod. Ang gugma dili garboso ug hambugiro, dili tigpangumpara. Ang gugma mapailubon. Mao na ipakita nato sa atong pamilya. Mao na ipakita ug ipabati nato nila nga nagpakita nga mahal nato sila. Ang tinuod nga mahal mga kaigsunan, ang tinuod nga kinaiya kahimtang sa tao nga nagmahal sa atong mga ginikanan, una sa tanan mapailubon. Dapat kita ang makita nilang mapailubon. Unang magbinuotan ta. Inay mong tapad pagbinuotan. Aron maghari gyud ang pagkabuutan, ingon nga kita sumusunod ni Jesus Christ. Dapat mga kaigsunan sa atong pagkatawhanon, wala na ta. Mao na niingon si Apostol Pablo nga patyon gyud nato ang atong pagkatawhanon. Dili nato tugutan nga magpuyotang tawhanon, kalibutanon, tawhanon kinaiya. Kay ang Kristohanon nga naa pagyapon ang tawhanon kinaiya, di gyud na ikasinabot. So dinhi giklaro mga kaigsunan, kitang tanan para sa mga wala pa sa Ginoo. Dili kay usahay ang ako ang makit-an mga kaigsunan, mura bitaw nagtigi na lang sa mga nasayran. Ang angay nga tudluan o Bible studyhan o sakripisyuhan katong mga unbeliever, mao to'y tagaan natog panahon. Mao to'y tagaan natog panahon diha gani sa atong mga pagampo. Pero usahay mga kaigsunan ni isirag ka believer, mag-ihanay, habuanay sa Biblia, mag-sharing dito, murag kumparahay na lag kinsay maayo. Kung natay nakatunan, kung doon natay nasabtan, atong ipakita sa kadaghanan, ilabi na sa mga taong naapas kalibutan. Kay sila ang ato ang tuyo, sila ang ato ang kana bitaw nga tinguha, nga madala nato sila ngadto sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay bulahan kayo ang tao nga nakadala og usa ka taong makasasala. Magpista ang langit, magsadya ang langit, mga igsuon, kung dunay usa ka taong makasasala nga modawat ni Jesus,
Kanus aman makadawat ang usa ka tawo makasasala kun kitang mga Kristohanon kitaray mag Bible studyhay. Ihay tag habuanay sa atong Biblia sa pagpakita kung kinsay switog maayo sa atoa. Mga igsuon, dapat kung duna kay gitrin, dapat kung duna kay gitudluan, dili sa pagpangumpara sa uban, kundili tudluan nato sila sa pag-adtos mga tao aron dad-on nila sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug munay tinuod nga tao nga gipanalanginan sa Ginoo karon og sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Bulahan kay ka. Inay mong tapat, bulahan kay ka kung sa imong pagkakristohanon dunay mga taong nausab sa dihang nakakita sila nimo, sa dihang nakadungog sila nimo, nangandoy sila nga mailhan unta nila ang Ginoo nga imong gilagaran. Bless kayo ka. Mao nang usas mga pamaagi magbinuotan ta. Aron makabuot mapuy-an nato ang dapit sa pagkabuotan. Biblia mo'y atong isentro, dili ang mga butang sa kalibutan. Versikulo 19, mga igsuon kos Ginoo. Ingon sa dinhi diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So unsa man ning mga espiritu nga nabilanggo? Katubang mga ginikanan nato nga pagyud taon maka ila Ginoo. So ato ning klarohon. Apil ba ang ato mga ginikanan mga kaigsunan o atong mga lola after ni Jesus Christ until now, apil pa sila? Kay matod pa diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya nga nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Kung moingon tang apil ang atong mga lola lolo, wala na, humana siya miadto. Dili na madala mga kaigsuonan kung sa atong nauna kung atong iapil. Kay samtang natao ang atong Ginoo, atong lola wa pa may mugso. So dili to sila apil. Now atong tan-awon ug atong seryosohon mga kaigsuonan nga pagsubay nini maong mensahe kung kinsa ning mga espirituhan nga nabilanggo or kinsa ning espiritu nga nabilanggo. 20 versikulo 20 nag-ingon, mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya nga mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. So dinhi giklaro mga kaigsunan, katudi kining mga espiritu nga nabilanggo nga hisgotan dinhi, katuning mga espiritu sa mga tao sa panahon ni Noe nga misupil sa Dios, wala mo dawat sa panahon nga giwali ni Noe ang mensahe sa Dios. Ngano man kay maoy gihisgutan mga kaigsunan nga matud pa mao kini ang mga espiritu sa mga taong misupil sa Dios. Bisan kung gitagaan silang panahon sa paghinulsol, bisan kung gitagaan silang panahon sa pagtuo sa Dios, wala sila mutuo, wala sila mudawat. Bisan kung duna sila'y nakitaan nga naay tao nga nagsakripisyo, dili biya sayon ang paghimog arka mga kaigsuonan in ato kadako. Ya wala pa gyud mga heavy equipment kani adto, wala pa crane. Wala pa gyud mga dagko nga mga sakyanan. Nya kung imuhang tan-awon mga kaigsuonan, pila guna ka kilometro. Kilometro, pila ka metros, dili kilometro, pila ka metros god gilapdon, gihabugon, gitason ang arka nga gihimo ni Noe. Nya pila gani ka tuig isa na human ang arka. Ang mga tao nga nakakita adto, wa gyoy pagpakabana, wa gyoy pagpamalandong, kay giharian sila sa kalibutang kinaiya. Bless kayo ka nga nakakita ka sa sakripisyo sa imong isig ka magtotoo. Bless kayo ka nakakita ka sa sakripisyo sa imong isig ka Kristohanon. Dunay mga taong nagsakripisyo. Bless kayo ka nga nakakita ka sa imong ilang mga sakripisyo kay mubati kag
kaluoy. Damor mo batik kag kaluoy, malipayon kang mutabang. Malipayon ka mga kigsunan nga mutabang sa buluhaton sa mga taong nagsakripisyo para ang tao makadungog sa pulong sa Ginoo. Sama sa paghimo og mga simbahan, sama sa pagtukod og mga balay alampuanan. Walay labot mga kaigsuonan kung imong tan-aon gina-address kining mga espiritu nga nabilanggo, dili apil ang mga lulag-lolo na to. Kay humana si Jesus ni kanang namatay. Nabanhaw na si Jesus. Isa na tao ang atong mga lulog-lula. So kaning mga espiritu nga nabilanggo mga kigsunan, ginaklaro dinhi katuning espiritu sa mga taong misopil sa Dios. Mautoy giadto ni Jesus. Matod pa nga ingon dinhi nga diha sa kay si Kristo namatay sa makausalamang tungod sa atong mga sala ug matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espiriton kahimtang miadto siya og nagwali sa mga sa espiritu nga nabilanggo. Nya diha giklaro mga kaigsunan, mao kini ang espiritu nga mga taong misupil sa Dios. Diha sa bersikulo 20 dunay cross reference diha. Kung ang imong gigamit nga Biblia naa sa app sa cellphone, dunay blue diha nga nagkuros, pislita na kay dunay cross references nga naa sa Genesis kapitulo 6. Ang gi-mention dinhi, ang gipasabot dinhi ang mga espiritu sa mga tao sa panahon lamang ni Noe. Nganuman, wala pa may gipakanaog nga balaod ang Dios. Wala pa'y balaod nga gipakanaog para sa mga tao. Mautoy giadto ni Jesus sa dihang nahimo siyang espirituhanong kahimtang sa dihang na siya namatay. Munang dili ni siya pwede gamiton aron himuong ipalutaw ang gitawag purgatorio. Aron patuohon nato tong kaugalingon nga apil ang atong mga lolag-lolo nga nangamatay sa gianhi ni Jesus. Humana si Jesus mianhi humana si Jesus namatay. Isa pa na tao ang atong mga lolag-lolo. So dili pwede ni siya gamiton kining bersikulo ha. Kay kining maong bersikulo ha naghisgot lamang sa mga espiritu nga misupil sa Dios sa time ni Noe. Versikulo 21, daghan po kay naglalis ani. Matod dinhi naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundi pinaagi sa pangalyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Dunay mga pangutana mga kaigsunan nga ang bunyag wa gyud labot sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan moabot lamang sa tawo nga motuo. Sa dihang motuog modawat ka ni Jesus Christ og kinasing-kasing imong isugid nga ikaw midawat mituo kaniya. Niabot dayon ang kaluwasan. But ipasabot sa ubang mga diskusyon gipadaplin ang bautismo. Wa gyud apil ang bautismo sa kaluwasan. Pero kung atong tan-awon mga kaigsunan, dinhi gipakita nga may relasyon ang bautismo sa kaluwasan sa taong mituo. Dili pwedeng bulagon ang bautismo ug ang pagtuo. Sama nga ang pagtuog buhat, di gyud na pwedeng i-separate. Kay pag-abot mga kaigsunan sa diskusyon sa atong Ginoong Hesukristo sa Marcos 16:16, ang motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili motuo silutan.
Kung imo na siyang pangitaon pag-ayo ang diskasyon ni anang maong mensahe, nagpasabot ka na nga ang bautismo dako kay relasyon sa pagtuo. Ning tuo ka tapos nagpabautismo ka. Sa dihang magpabautismo ka, gipadayag ni Apostol Pedro diha sa Buhat kapitulo 2:38, moabot dayon ang kapasaylohan sa diha nga ang usa ka tawo nga mingtuo ug unya nagpabautismo. Ug dili pwede nato nga ikumpara natong kaugalingon sa usa ka tawo nga makasasala nga nagbitay kuyog sa atong Ginoong Kristo. Natural si Ginoong Kristo di gyud mo ingon nga pag mabautismo usa ngano man siya ang nagdalas kaluwasan. Siya ang gitagag authority. Siya ang gitagaan og pagbuot sa amahan. Kung si Jesus miingon luwas na ka, pero wala magpasabot nga kung ikaw mutuo sama kas usa ka taong gilangsang sa Ginoo, gilangsang kuyog sa Ginoo, nga muluwas ka, maluwas ka bisag di ka mosunod niya. Muna nga ang atong Ginoo mga kaigsuonan, sa wala pa siya musugod sa buluhaton sa pagsangyaw sa mayong balita, mingtikang siya og mibuhat siya sa maong sakripisyo. Kana bitawng gikan sa Galilea hangtod sa Jordan, kadako anang sakripisyo. Kay dili gud priha sa atong panahon karon nga daghang kay habal-habal, daghang motor, daghang sakyanan. Nga moabot ra kang maglingkod. Sa time sa atong Ginoong Kristo, dili sila makaabot sa suba sa Jordan kung dili sila mulakaw. Gikan sa Galilea hangtod sa suba sa Jordan, kung imong tan-awon ang mapa mga kaigsunan, naamang kay Biblia di papel diha. Liago ng katapusang mga page diha sa imong Biblia mga kaigsunan. Di ba dunay mga mapa diha? Labi na sa paghisgot sa panahon ni Pablo. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, gikan sa Galilea paingon sa Jordan mga kaigsunan, perti ng layo unya sumala sa pagtuon sa mga scholarship sa Biblia. Mga igsuon, gikan sa Galilea paingon sa suba sa Jordan, lakaw ni Jesus 3 ka gabi og 3 ka adlaw. Perting layo kanang usa ka adlaw nimong lakaw, perti naman takang dakua ng maabdan. Nganong layo man na pastor? Kay daghan ka ikang mga lugar nga malabngan ana. Kung imong tan-awon ang mapa, ni sakripisyo siya para doon na tay panag-ingnan. Nga sa panahon nga moabot ang panahon nga ang bautismo pagalalisan, kay perting pagkadaghan ng bautismo nga dili mao. Nay bautismo mga kaigsoon nga pisik-pisik, nay bautismo nga pinabukbo, naapoy bautismo nga pinahapak, naapoy bautismo nga gituslo pero dili sad mao. Pangutan-on po ka nga unsa man nakit-an na nimo ang Ginoo. Kung wa pagani ay tuslob na pod. Ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, tuslob. Kita na nimong Ginoo. Wa pagyod. Madugay tinuslob kay naa man ay aninipot, hapit na ito malumos. Moingon na lang taon tong gibautismohan. Murag naa na. Sige, nakita na nimong Ginoo. Lakaw daplin daygang Ginoo. Dili man na mao. Pero dunay nagpautismo inana. Mo nay klaro nga pag-istorya. Napoy bautismo mga kaigsuonan nga di pa gani kabalong mo istorya gibautismohan na. Pero unsa may giingon sa Biblia? Ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulson. Kinsa man diay ato ang panag-ingnan sa bautismo? Si Jesus Christ. Nganong gibuhat man na ni Jesus Christ aron atong sundon, aron atong buhaton, kay gisiguro ni Ginoong Hesus nga ang mutuo nga tao dapat magpabautismo, kay ang mutuo magpabunyag siguradong may kaluwasan. Kinsa man tong tao nga mingtuo nga nagpabunyag, nagpabautismo, itagaan kag assurance sa kaluwasan, kasiguruhan sa kaluwasan. Ayaw kabalaka, ayaw pagduha-duha, pero alang ni adtong mingtuo nga wa mo buhat, maorto sila'y angayan magduha-duha. Kay ang taong tinud-anay nga mingtuo nagpabautismo, kay sa panahon nga magpabautismo siya,
si Apostol Pablo nga nagwali sa pulong sa Dios nga gisulat sa Biblia, buhat kapitulo 2:38. Kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabautismo og magpabunyag aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Munang dako kaayo og koneksyon ang bautismo maghisgot sa kaluwasan. Kinsa man tong walay bautismo diha? Nagtuo ka Ginoo unya wala nimo buhata? Naghimo maganig pang nag-ingnan si Ginoong Hesukristo aron mo'y atong sundon kay mi desisyon ta, Lord, I have decided to follow you. Unsaon pag-ingon nga nagsunod ta ni Jesus Christ kung wa ta magbuhat? Mao na nga kining maong bersikulo mga kigsunan, nagpakita ni sa tin-aw nga klaro nga mensahe mahitungod sa mensahe about bautismo. Ya, kung imo pag yung tan-awon mga kigsunan, daghan pag yun kay makihilalis. Kay ang kaluwasan mo abot ra gyud sa taong mutuo. Gamitan daig bersikulo diha sa 1:3:16. Muingon dayon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan og tungod diini iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo. Pastor Gideon, mutuo ra, wala mo ingon nagpabautismo. Aron ang tanang mutuo, dili na malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Sure ka wa gyud labot ang bautismo? Timan ninyo ni. Buti pasabot, importante kayo ni ngay mong masabtan. Hinumdumi ni ang Juan 3:16, sa wala pa libkasa ang mga pulong sa bersikulo 16, doon na nay mga pulong nga gilibkas si Jesus sa bersikulo 3 sa kapitulo 3 sa Juan. Unsa may giingon dito sa bersikulo 3 hangtod sa 5 sa kapitulo 3 sa Juan? Unsay giingon diha mga kaigsunan? Juan kapitulo 3 bersikulo 3. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kon matao siya pinaagi sa tubig og sa espiritu. Yes, ang tubig mao ang pinsay sa Dios. Ang balang espiritu mao ang pagpakigrelasyon, pakigiusa sa balang espiritu sa atong espiritu. Ang pulong dapat buhaton, dili igo lamang paminahon. Unsa may mga pulong ni Jesus Christ, dapat mutuo ka. Og ang ilhanan ebidensya nga mituo ka. Bautismado ka. Ona nga karon pa lang ayaw langana. Sunda og himua ang gibuhat ni Jesus. Ayaw pagtinapulan. Ang kaluwasan makuha sa pagtuo lamang. Ang tao nga mituo, mibuhat, misunod. Dili kay nagtuo makasasala ra gyapon. Ang taong nituo, mibuhat, misunod, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mao nang gidasig ka, gidasig ko. Pag kinabuhi kamong balaan, kay balaan ang Dios. Pag mahingpit mo, kay ang inyong amahan nga to sa langit hingpit, pero dunay gitira nga mga pulong si Satanas. Uy, tao ra ka, makasala ra ka. Yes, makasala pero di ko makasasala. Kay lahi ang mensahe sa pulong nakasala og sa pulong makasasala. Ang pulong makasasala mao to si Satanas. Nasayod siya sa pulong sa Dios. Nasayod siya sa mensahe sa Dios. Gani nakigdebate pa sa ni Jesus Christ. Pero sige ra sag buhat og dautan. Mao nang dili na to katingala. Dunay mga taong naswitos Biblia.
apan kinabuhi perting batia. Pero ayaw sundog nila, kay wala katawga aron sundo nimo sila. Gitawag ka o gipili ka aron mahisama ka ni Jesus Christ. Maunay akong gitinguha, maunay akong gipaningkamutan samtang naapakos kalibutan, ug sa akong pagpaningkamot nakit-an ni sa Ginoo, o gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako pareha nga makit-an sa Ginoo nga naningkamot sa pagsunod ni Kristo. Muna niingon ang Biblia, paningkamutin ninyo ang pagkinabuhing Dios nun. Asa mabasa? Sa unang Timoteo kapitulo 6. Unang Timoteo kapitulo 6. Actually, daghan kayo mga bersikulo nga naghisgot paningkamuti. Pero ako lang basahon ang kapitulo 6 bersikulo 11. Ingon din apan kay ikaw iya naman sa Dios. Kinsa gani ang naikatakos o angayang maningkamot, katulamang mga taong iyas Ginoo. Ang mga taong iyas Ginoo simpre nagpabautismo. Kay sa panahon nga nagpabautismo ang tao, sigurado siyang nahiusa kang Kristo. Kay kanos abata mahiusa kang Kristo? Sa diha nga kita minto og misunod, sumalas mensahe sa Ginoo. Apan ikaw iya mani sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. So naa day effort nga angay natong kana bitang iporsige nga mismo kita makakita. Naatay dapat pang limbasugan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, may nantuson ug maaghop. Mao bani ang makita nato sa atong kaugalingon. Naapabatay pagpaningkamot sa pagkinabuhing matarong. Naapabatay pagpaningkamot sa pagkinabuhing Dios nun. Igsuon ko sa Ginoo, kung ikaw nakakita sa imong kaugalingon, yes, dapat nga makakita lamang kita sa atong kaugalingon. Hinumduman nato, kita mo'y paninglan ni ini. Kita mo'y paninglan sa atong kaugalingon. Kita mo'y pangitaan kung giunsa nato ni pagamit samtang napatas kalibutan. Munang mintras buhi pa kita. Kung nabisi man tas mga buluhaton nga biyaan ra, mas mabisita sa pag-eksamin sa atong kaugalingon, kay ikaw ra ang muatubang niini sa hukmanan sa Dios. Walay bisan kinsa nga abogado nga mutabang nimo, bisag unsa pa kakakortahan. Walay bisan kinsa mga abogado nga mga inilang abogado nga mutabang nimo sa panahon nga hukmanan na sa Dios ang imong adtuan. Sa panahon ni sa ato ang mahal nga Pangulo nga karon to sa Netherlands, na ay mga bagiitan nga mga abogado nga maoy mutabang mo dipinsa sa iyang kaso. Pero timan saging harian o sa hukmanan sa Ginoo, wala na ibisan kinsang bagitan pang abogado, gawas lamang ni Hesukristo. Nindot kaayo mga kaigsunan sa pag-atubang unya nato sa Dios diha sa iyang hukmanan, ang kunon ta ni Jesus. Munang siguruhon natong ang kunon ta ni Jesus samtang buhi pa kita. Kay kung sigurado tang ang kunon ni Jesus samtang buhi pa ta, labaw na nga ang kunon ta ni Jesus nga bisan sa kamatayon nagpabilin ta niya. Unsaon man pagkasiguro nga ang kunon ta ni Jesus? Unsaon nato pagkasiguro nga ang kunon ta ni Jesus? Magtuman ta sa tanang sugo o magkinabuhi tas unsay gusto sa Dios. Pero kung ako magwali, bisan pag maghimo pag milagro, bisan pa kung nagpagawas og demonyo, apan wala ko magkinabuhi sa unsay gustos Ginoo, dili ko ilho ni Jesus Christ. Maunay gisiguro o giklaro ni Jesus Christ sa Mateo kapitulo 7. Mateo kapitulo 7. Mao bitaw nang magtinarong ta, magbinuotan ta. Labinas mga taong dunanay gidumala, mga pangulo sa simbahan o mga tigumanan, dapat maoy unang ehemplo sa pagkinabuhing matarong atubangan sa Ginoo. Mateo 7:21.
Mga igsuon, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Unsa may gusto sa Dios, unsa may gusto sa amahan, mo nay ato ang masabtan, panganduyon nga masabtan. Dili pwede mga kaigsuonan kita mo'y sabton. Dapat kita'y mo sabot sa unsay mensahe sa Dios. Lord, pasabta ko. Pasabta ko sa imong mensahe. Dili kay Lord, nangalagad ko nimo, sabtar ako. Taor ako. Dili na maoy gustos Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga dili nato gamiton ang atong pagkatao aron pagdepensa sa atong kaugalingon kunuhay dawatos Ginoo. Kaya ang tinuod nga dawatos Ginoo mga igsoon, katong mo angkon nga wa say mahimo kung wala si Jesus. Ni ako aron mo alagad nimo. Mo desisyon gyud ta mga kigsuonan. Kanunay natong litukon mga kigsuonan. Nga Lord, pasabta ko. Lord, pasabta ko sa imong mga mensahe. Kabalo ba ka? Grabe ang paghigugma sa atong Ginoo, sa atong ginabuhi. Nga until now, ikaw ug ako, wala ta niya buhi, wala ta niya pasagdi. Until now, gipasabot ta, gitudluan ta, mao nay buhing ebidensya sa tinuod dako kayong gugma sa Dios nga atong gialagaran ni ining takna. Usa sa mga akong gipahinumdom kanatong tanan, ang pagtuo dapat gikan sa pulong sa Ginoo, dili sa bisan unsang doktrina sa mga tao, kay wa nay siguro. Dapat ang atong pagtuo gikan sa Biblia. Gikan sa Biblia ang atong pagtuo. Aron makasiguro ta nga gikan sa Biblia ang atong pagtuo. Dili nato wadon ang pagtuon o pagbasa sa mga mensahe nga gisulat niina. Munang sa akong pagkinabuhi sa kalibutan nga nangalagad ko sa Dios sama nga ikaw nag-alagad kaniya. Gidasi ko sa Ginoo sa pagtudlo ug pagwali niini samtang may panahon pa. Kung inyo ning nakita sa akong kinabuhi, may ako mga pag-ambo dasigon usab kamo sa Ginoo sa pagwali niini ngadto sa inyong pamilya samtang duna pay panahon. Ayaw usiki ang kahigayunan nga ikaw wala gid buhis Ginoo. Wa ko nimo masabi, wa ko nimo buhiin, wa ko nimo galitin, wa ko nimo biyahin, wa ko nimo masabi, wa ko nimo buhiin. Oh, Jesus, wa ko nimo salaga ko, giunang mo bang tao, gipili mo ako, ginang ako ka lang ipasaya. Ihigugma mo, ipangga mo, gitawag sa ngalan mo, kung giulat ko, ay wag ko nimo kalimutin, wag ko nimo biyahin. Hinumduman nato kanunay ang saad sa Dios. Ingon si Jesus, kung gihigugma, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan o gatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban man siya ug nagpuyo kaninyo.
Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos mobalik ako kaninyo. Wa ko nimo pasabing Munang sa atong pagtuo, siguruho natong nabautismuhan ta, napasaylo ta, og nakadawat ta sa saad sa Dios nga maong balang espiritu nga nakig-uban nato nining taknaa. Kay pinaagi sa balang espiritu, ilhon ta nga anak sa Ginoo. Mayong gabi sa mga anak sa Ginoo. Kabalo ko nga bisan diri sa kalibutan di man ta magkitang tanan, apan sa iyang gingharian kita magkahimamatay. Uban sa kalipay, uban sa kalinaw, nga dili na matapos, ug sa kahangturan malipayon kitang maguban. wa ko nimo buhi. Awit makalangit dili kabayran diri lang sa tunga programa ng pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios mga kaigsoon, ako nagtuo nga sa ato ang panag-uban karon, gilig-on sa Ginoo ang atong paglaom. Gilig-on sa Ginoo ang ato ang gipuy-an nga pagtuo gikan sa Biblia nga ato karong gihisgutan. Ako mga pagdasig kung unsa may imong nakatunan, ayaw usiki itudlo usab kinis uban. Samtang may panahon pa, ayaw usiki ang kahigayunan. Minsan pa sa akong mga kasakitan. Alang sa mga wa pay bautismo, pangita mo mga pastor, ug ina pastor magpabautismo ko. Pangita mo mga pastor nga kanang mutudlo ninyo sa tinuod nga pulong sa Ginoo. Kay maura na'y tinuod nga makapabag-o ug makapaandam sa kinabuhi at tubangan ni Kristo. Ang katuyuan nganong kiniiwali sa katawhan, aron ikaw ug ako makakita gyud sa tinuod nga kabag-uhan ug ang kunon ta ni Jesus Christ nga iyang mga katawhan. Si Jocelyn Bagyo matud pa, ingon dinhi mga igsoon, salamat pastor sa manindot nga mga mensahe karong gabi. Buhat lang gyud ta kanunay og matarong og ipadayag sa uban nga atong Ginoo maura gyud ang manluluwas og pagtuo nato alang kaniya. God bless pastor. Amen. No, Sister Jocelyn, salamat kaayo si imuhang pagtumbaya. Si Jeneline Rico Wagas, amen, salamat kaayo sa Ginoo sa imong pulong karong gabihon na dalaygon ka Hesus sa among mga kinabuhi. Amen. Si Brad Bong G. Ganob, amen, daghang salamat Pastor Gideon sa paghatod sa mga minsay sa pulong sa Dios nga gialagaran. Si Alina Alisna, amen, salamat kaayo Pastor sa mga minsay sa pulong sa Ginoo. Akong mga pagdasig padayon ta sa pag-share sa atong programa ug pagsunod ni ini kay moabot ang higayon nga ato na usab nga ikauban Sister Gingging nga maoy mo pasabot kung unsa gyoy angay buhaton ilabi nas mga naglive-in, ilabi na gyud sa mga taong nagpuyo-puyo nga di makasal tungod kay minyo. Unsa man paundayunan ra gyud ang inyohang kahimtang bisan sopak sa mga pulong sa balang kasulatan or barugan og desisyonan aron makit-an ang tinuod nga kabag-uhan. Kay kining gipadala sa Ginoo diri nga diin kami nag-uban sa pagtuon sa balang kasulatan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, siya may desisyon nga mosunod sa atong Ginoo. Dili sayon ang pagdesisyon. Daghan pag pwede nato nga makatunan og madunggan masabdan sa kinabuhi sa atong igsuon nga gikan sa panabo paingon sa Cavite, dayong paingon na po diri sa Cebu City ug hangtod karon diri sa atong programa sa gihapon kaming tanan naguban. Malipayon mi uban sa akong asawa ug duha ka anak ug uban sa atong igsoon Sister Nars Boyan ug Sister Gingging, mabot ang panahon sila mo pabaha, maoy mo pasabot dugang mga mensahe mo dasig aron ang mga nagpuyo-puyo mo desisyon sa tinuod nga pagpangalagan. Ihalad ko
Mayong gabi, mayong pagiguban ni Juan Cortez. Salamat sa imong mensahe. Si Bernadette Reyes nindot kaayo paminaon imong mga ebanghelyo pastor, dalaygon ang Dios sa kadasig nga kaming naminaw na tisok sa among kasing-kasing nga angay namong ikinabuhi adlawng tanan. Amen. Dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Norim Iliao Ganyulon. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Magpanalangin. Awit pakalangit mga kigsuonan, ako sa nga tagaan og pagtagad kato mga awit nga gipang request deris ato ang programa. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Oras sa to programa alas 9:15 sa kagabhion. Nabuhi ko, ihalad ko kanimo. Walay sama atong tagaan og pagtagad. Ihalad ko kanimo. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Natoy gi-request dire ato igsuon nga nanuka diha sa Thailand o Taiwan nga makapahulay ako sa nga tagaan niya pagtagan. Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan kalabaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Mayong gabi ni Jonrel Anib. Salamat kaayo sa pulong sa Dios. Glory to God ni Donaire Fortuna. Praise God, salamat kaayo sa pulong sa Dios. Matud pa sa ato igsuon, dili man ako mabasa angaan. Matud pa, praise God, hallelujah. Si Bernadette or DT Alsola, amen pastor, dulot gyud sa akong kasing-kasing. Salamat pastor, dalaygon ng Dios. Ayaw kalimti ang mensahe sa Ginoo. Kung dulot sa kasing-kasing, ayaw na tuguti nga mawagtang pana. Ikaw ra gyud tungod kay manisama sa imong gugma. Manisama sa imong gugma. Manisama. Gikan ni Nars Boya na ako'y kaila Pastor Gideon ba nga gibautismohan na pero wala na mosimba. Kay nagpabautismo man siya nga wala makasabot na ikagrasya o niya kausara misimba o niya kausara misimba nangutana man siya nga magpabautismo pa ba kuno siya ug usob kay wala man siya makasabot. Salamat sa pagtubag pastor. Yes, nairipabtize diha sa Biblia katong mga taong nagpabautismo nga wa gani kasabot. Pabautismo sila wa gani kabalo nga naay balang espiritu. Katong gibautismohan mga kigsuonan sa bautismo sama sa bautismo ni Juan. Motong gibautismohan pag usob ni Pablo o gipandungan sila og diha nakadawat sila sa balang espiritu. Munang dunay rebaptize sa Biblia. Gibautismohan sila pag usab kay sa dihang gibautismohan sila wa sila'y kalibutan. Muna nga alang sa mga pangulo ug sa mga pastor nga nagdumalag simbahan, kabalo na gyud kasagaran ang tanan kung unsay angay buhaton sa panahon nga sa panahon nga mamautismo. Interbyuhon pa na ang uban mga kaigsuonan, kuanan pamangani na og kanang asana 39 ka doktrina, basahan pa na. Dili basta-basta ang bautismo. Dili na siya dula-dula. Seryoso na siya. Kay usa na sa kinasing-kasing nga pagdesisyon sa pag-alagad sa Ginoo.
kalibutan Sa time ni Apostol Pablo, doon na siya gibautismohan pag-usab. kadagat Kaya doon ay mga tao nga nabautismohan, pero wag ganay kalibutan. Magkakita sama sa imo Niyon saon man pagkasigurado nga didesisyon sila sa mga butang, wa sila masayre, wala sila masayon. Awit makalangit mga kaigsunan nga gi-request diri sa ato nga panag-uuban, makapahulay ako ning katahon. Ang kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhita tunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw o sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, ka ikaw kikiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Usap padayon ta sa pag-alagad niya diha sa pagsimba. Magkahios sa kita, dili na to kalimtan. Magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay
sa gi-request ni Sister Edeline Iran, ako ning kantahon tong gi-request niya nga lahutay nga wala nako makanta. Now, excuse me po. Sahay magilok ni ako ang tunlan, labi na kong muhunat ko kay murag na apagyod ko'y gilok diri sa tunlan. Sa akong kantahon ang lahutay, mga igsoon, lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyo pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Pagmatinud-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kumuli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut dayga siya. Dili ka kabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong lagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan sakitan, do na may putlana, busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay.
Importante gyud mga kigsunan, mulahutay ra gyud ta. Kay ang mulahutay mga kigsunan maora gyud nay maluwas, maora nay makapadayon mga kigsunan sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug ang magpadayon maora gyud makasulod sa gingharian sumala sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Sumalas bala ang kasulatan. Dalaygon ng Dios nga nagpanalangin kanatong tanan sa pagdasig paglig-on sa atong paglaom sa mga saad sa Ginoo nga atong gilagaran. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinuto. Ako mga pagdasig mga kigsunan, Ikupta ayaw gyud undangi ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagbasag Biblia gikan sa akong para madasig ang imuhang kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. pagpahula Panguluhi ang imong pamilya away sa pagbasa sa Biblia. Samtang may panahon pa. Kaya ang imong gibuhat ginasulat sa gingharian sa Dios. Sa ato niyang pagatubang kaniya, imuon niyang makit-an ang imong mga sakripisyo sa dihang mitudlo kaniini ngadto sa imong isikatao, labi na sa imong pamilya. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin nagdasig kanato. Ang taong may kasiguruhan, tao nga mingtuo, tao nga nagpabautismo, og taong gipasaylo, og nakadawat sa mga saad sa Ginoo. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahon. Dios nga maoy nagatiman kanam. Dios nga maoy nag-amuma sa tanang dapit sa among kinabuhi. Imong gitagbo o Dios ang tanan namong gikinahanglan. Mga panginahanglanon sa imong katawhan. Sa dihang midangop ug miampo kami kanimo, wala mo kami balibari. Wala mo kami talikdi. Kanunay kang naminaw sa among mga hangyo. Bisan pa sa among gipangayo nga kaayuhan kadaugag panalangin alang sa imong makatawhan nga nagsunod kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, padayon nimong gipaabot ang walay hunong nimong pag-amuma kanila. Busa amahan ania kami aron pagpasalamat kanimo. Nia kami o Dios aron amo kang pasidunggan. Dawata o Dios ang among mga pagdaig. Dawata o Dios among pagpasalamat. Dawata o Dios ang among pagpasidungog. Kay kanunay nimong gipabati ang walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Bisan pa sa among panag-uban karon nagmalampuson ug nagpadaogon na usab kami. Diin puno na usab kami sa pangapanalangin gikan kanimo. Kay ang tinuod nga taong gipanalanginan mao katong mga taong nakasabot og misunod sa imong mga pulong. Salamat Lord nga imo kaming gipakalingkawas sa sala, imo kaming gihaw-as gikan sa kamatayon ug imo kaming gitagag paglaom hangtod sa kahangturan. Salamat o Dios nga padayon kang nagpanalangin sa ako mga kaigsuonan, bisan pa sa ilang pagpanarbaho, padayon mo silang giproteksyonan, padayon mo silang gitagag kusog, bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoyanan, naa karon sa ilang trabahoan. I declare blessing, protection in Jesus name. Bisan pa sa ako makigsunan nga nasa abroad, bisan pa sa ako makigsunan nasa Middle East, bisan pa sa Taiwan, bisan pa sa Thailand, bisan pa sa Malaysia, Indonesia, Hong Kong, I declare Ginoo padayon ka magauban kanila. Bisan pa sa ako mga kaigsunan nga nasa USA, bisan pa sa Norway, sa Switzerland, Lord, bisan pa sa Sweden, I declare nga ikaw Dios magauban, magaproteksyon, magatagbog, magatiman kanila. Walay posible gid kanimo amahan. Kanunay kang matinud-anon sa mga taong matinud-anon kanimo. Kanunay nimo ning giklaro gipahinumduman, gipahinumdum nimo kanako. Kanamo Dios. I-bless kino ako mga kaigsunan bisan pa sa mga kaigsunan nga naa sa Korea. I declare blessing sa tanan nato sa tanan namong mga kaigsuonan Ginoo nga nasa Kuwait ug sa bisan pa sa Middle East, Lord. I declare nga ikaw magaproteksyon kanila. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan Ginoo nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao, bisan pa sa among pangulo sa among nasod, bisan pa Ginoo sa among paggobyerno, padayon namo kang gisaligan, padayon ka namo nga gituohan nga doon na kay pagabuhaton sa nasod sa Pilipinas, doon na kay pagahimuon sa among nasod nga Pilipinas, aron kami mahigmata, aron tanang mga tao makaalagad kanimo, aron ang tanang mga tao moalagad nga doon ay Dios nga mao'y
nagpakamatay alang kanamo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pag-atiman sa mong nasod, Luzon, Visayas, ug Mindanao, 82 ka probinsya, padayon nimong giamuma sa imong mga pulong, ug kami, O Dios, na naghiusa karon sa pagdaig kanimo. Bisan pa sa among pangatulog, ikaw Dios maga-bless, ikaw Dios magauban, maga-protection. Sa among pagpamahulay, Amahan, uban ni kami, panalipdi kami, among isalig diha kanimo, ang among kinabuhi diha kanimo may kasiguruhan o kaluwasan. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran, dungog mga pagdaig pagpasalamat, alang lamang kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanangalangin kanatong tanan, kini igsuon Pastor Gideon moingon usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sunod na usab nga panaguban sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong atang-atangan, atong igsuon from Panabo, Nag-aawi Sister Gingging mo dasig usab, mo hatod usab og mga mensahe sa mga pamaagi, labi na gyud sa pagdesisyon aron ang tao tinuod makalingkawas sa kamatayon. Good night and God bless. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Hesus ang mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,